Mauna din ni atong part 2 sa rabies awareness nato mga amiga-amigo. Ug sa part 1 ang atong gihisgutan ang obligasyon sa atong gobyerno sa pagpahalapad sa libreng pagpapakuna sa mga tao. Another day, another dog 101 mga kabathala. Ug karon ang ikaduha nga punto, mauna pod ang obligasyon sa atong gobyerno sa pagpahalapad sa kampanya sa pagpamakuna sa atong mga pinalanggang iring ug iro. Kay importante baya kay ni nga lakang aron dili ni sila matakbuyan sa sakit nga rabies kining atong pinalanggang mga kahayupan. Pero ambot nga no, nga daghan pa man gihapon ang dili bakunado. Unsa kay problema sa mga nagdumala sa atong gobyerno? Ang estratehiya baka nga gigamit maoy dili insakto. Or kuwang lang budget sa pundo, maong dili kalahutay sa pagpatuman sa mga plano. Or basin lang basad dunay mga maligno nga ni magic sa nahasoy nga pundo. Kay wa man gud tay sibog-sibog permi lang tangga pundo. Nya wa gyud ta mo asinso ug nagsigil lag balik-balik sa uno. Kamo sa tan-aw ninyo asa dapit nagkuwang ang atong gobyerno? Sige, comment kuno na ninyo. Napay atong mga kadalanan, naagi hapoy daghang stray cats and stray dogs nga makit-an. Unya delikado baya ni nila ug natong mga tawo ha? Kay mao baya ni sila nagpalaganap sa rabies bisan asa kay libot suroy biya ning mga iringa og mga iroa maong dapat panghipuso ni sila kay naa baya na sa tong balaod ha nga dapat na ay stray animals impounding area pero hantod karon naagyapoy daghan sa kadalanan ta unya delikado baya pug kay ni sa mga motorista kay usahay sila hinungdan sa mga disgrasya maong importante jud nga masulbad ning problema ha aron wala nay daghang kinabuhi nga makalas ba unya napatay part 3 ha ug ang punto nga atong pagahisgutan didto ang obligasyon na po na itong mga tao. Sige, kita-kita dito. Babush!